Maayong hapon sa tanan guys. So karong kahapon nun atong pagaskitan ang dalan paingon kang Ginoong Kristo. Ang dalan paingon kang Ginoong Kristo dili sayon kay kaagi ka og dagan mga obstacle, mga pagsulay ug mga paglutos. So guys, pagsunod kang Ginoong Kristo dili sayon kay makaagi ka og dagan mga kasakit o mga paglutos. So guys, kung matuo ka kang Ginoong Kristo, makalahutay ka kung gusto ka mosunod sa iya. Ang luwag nga dalan at dagan dito mo agi ang mga dagang tao. Sa pag-adto nimo sa luwag nga dalan, dagan tao dito ang mga tok, pero dili paingon sa Ginoo kung dili sa kalaglagan diya sa impierno. So guys, majority karon kay kung panahon sa tingsimba gamay ra ang tao sa simbahan, pero kung naasa mga bulangan sa mga kailayan nga halos mapuno ang tao o grabe ilang kasadya dito. So guys, kung mamalandong kasi mong kaugalingon na imong yung dasigon o daigon ang Ginoo nga binagi sa imong mga paglawtay sa iya, imong mabati ang presensya sa Ginoo. So guys, para sa ako na dili sayon ang pagsunod sa Ginoo kay nakaagi ko mga kalasdanan. Ang grabe nga niatake sa kuha is ang mga balatian, ang mga problema o mga dagan nga mga paglutos o kasakit. So para sa ako guys, natural na para sa ako ang Kristohanon nga makaagi og dagang mga pagsulay. So dili lalim nga dili mo sugod ka sa dili makaagigit ka og dagang mga pagsulay basta mo sunod ka sa Ginoo. Pero dili buot pasabot nga silutan ka sa Ginoo, kung dili part na sa pagligon sa imo sama sa pagbuhat sa gold, kung dagan proseso ang pagabuhaton. Guys, dagan ang mausab sa imo kung magpadayon ka sa pamangalagat sa Ginoo. So pinaagi sa pagbasa Biblia, pagampo, kanang mga pagampo nimo guys, mao nay imong pag-istorya sa Ginoo. So karon guys, kay dagan na ang gagakaytabo sa kalibutan, mga disgrasya o mga kagubot ng para sa ako ang pagsulay is part na sa pagligon sa ako. Nanganglan nga sa imo nga maglawtay ka og pirmi nimo dasigon ang Ginoo. So ang gamay nga dalan ipadulong sa Ginoo, nagpasabot nga tinuod na siya kay diya gid moagi ang kay mo na yung paglaom padulong sa iya. So guys, salamat.